Maayong adlaw, mga bata. Maghisgot ta karon sa tingog sa letrang E. Ang tingog sa letrang E mao kini. E. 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 Timan-i ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong. Ekis. E. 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 Ekis. Elepante. E. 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 Elepante. Eroplano. E. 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 Eroplano. Elese. E. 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 Elese. Espada. E. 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 Espada. Nagkapareho ba ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong? Unsa gani to ang tingog sa letrang E? Sakto ka. Ingon ani ang tingog sa letrang E. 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 E.